Hindi kita. Ang tatlo. 3. 3. Oh. My turn. Ito mo sa malayo. Dalawa. My turn. Dalawa. My turn. Anim. Tatlo. Ah, dami. 6. Uy, mainam na siya. Natitiga ka na. Natitiga ka Okay, na, dami. person. Okay, mainom na siya. Mamaya, bawal pa. Ang dami mo, tayo ako pa namin. My turn. Apat. Ito naman. Dalawa. Dawala. Salamat po. Lower dapat ang akin, puro higher. Swerte ka kasi. Naman. Lower. Okay. Five. Isa. Isa. Isa pa. Wala, tatlo. Dapat tatlong makuha. Tatlo. Okay, very good. Dapat tatlo.
Ay, pwede. Pwede Ito, pasok pa sa tatlo yan. Higher guys, higher. Pero dapat makuha niya. Isa. So, dapat isa yung makuha ko. Ay, ikaw pala dapat. Sorry. Dalawa. Yeah. Siya pala dapat. Nadoble na ako. Sino ang mananalo sa uli? Wow! Ayan ako pa din. Ang maswerteng nagwagi. Si Lolo Punyong. Tulak mo na. Thank you, Lord. Salamat po. Hindi ko baba.